sa mga subat. Isikagin mo sa kalayo, dili ka makasok, ilamyon ka sa sigan ini. Kaya ko ang Ginoo nga imong Diyos, ang bala ang Diyos sa Israel. Imahal mo ko, ipasigungan o gihigong nga sayaw kahadlok, kay maluman ako kanimo. Ikaw ang nangayan na pasigunan o pasalamatan, kay gibuhat mo ang tanan tungod